Maayong adlaw kayong tanan ano sa pita kini ang inyong ato ang programa sa TV Apollo Argumento kining short edition nato nga gitawag og program na atay tagaan og gamay nga gitawag og pagtubag concerning aning gibuhatan ta og kining reaction daw kuno nya nagkatawa ko sa tawag anang reaction niya katong sa ako ang final rebuttal katong sa debate namo ni Pastor Villaver. Nagkatawa ko kay naa siya mga puntos sige sa reklamo nga ang amoa daw nga tawag ining mga gipresentar is di daw to o di daw factual ba kumbaga. Pero puro lang pud yawit ang tawag ining silbi argumento or puro lang pud chismis kumbaga. Sige ato ang tawag ining paminaw ni ang iyahang reaction. Ni Kristo, busa ka ni Romanong Katoliko, sulpot nga iglesia. So ingon pa niya nga ang Romano Katoliko sulpot daw nga iglesia unsay basis? Unsay basis nga ang simbahang Katolika tawag ini nga sulpot? Unsay basis kanang chismis ni Ellen G. White? Chismis gitawag og mga pastoy nga bisag usa ka ebidensya way gilatag nga ebidensya. Puro lang tawag ining ilusyon o imagination. Mao ba na ang tawag anang ebidensyang ilahang ilatag? Sige daw. Ato tan-awon daw na ilahang tawag ining claim nga ang Iglesia Katolika sulpot. Tan-awon daw na to. Mo na guys nga way laing unang pinakasulpot nga simbahan ang Romanong Katoliko ra gyud. Unsa pay basis? Kung ang Iglesia Katolika Apostolika Romana sulpot, unsa na lang kaha mo? Ang Iglesia Katolika Apostolika Romana gitukod ni Kristo around 33 AD. Kamo natukod mo ining 70 Adventist natukod ni adtong 1863. Kung sulpot ang Iglesia Katolika nga natukod ni adtong 33 AD, di day sulpot ning mas labaw ning sulpot gyud no, di ba no? Meaning gitukod ni Ellen G. White dito sa Amerika ni adtong 1863. Ya ikaduha, yung sa pagkaunahon na po nila nga sulpot no nga ang kasaysayan mismo nag-ingon nga ang founder sa Iglesia Katolika si Kristo. Okay lang ang tag na ay gilatid ang kasaysayan nga ang founder sa 70 Adventist ang atong Ginoong Kristo wala ba ya? Ang nakasulat lang ang founder sa 70 Adventist si Ellen G. White, James White, G.N. Andrews, o si tawag ining Joseph Bates. Puro Amerikano. Mo na klarong sulpot. Mo na kung sulpot mo ay magpangangin sa simbahang Katolika. Eh di ninyo na maangin sa simbahang Katolika ang kamatuoran na sa simbahang Katolika. References tungod lang sa ilang pagtuo sa usa ka tawo ilahan ang gibalibag ang kamatuoran. Yan na lang tamang eskwelahan na o gingon anak manggaling, di ba? Sa eskwelahan na atay mga standard references nga nakabutang nga para gisulat kay para tudluan ta og tama kay naa may mga ebidensya. Pero sa karon nakahaponon gikan sa pagsugod hangtod karon never bisag usa ka buok panid nagipresentar nilang ebidensya nga ang Iglesia Katolika dili gitukod ni Kristo wa gyud sila nahatag. Dinhi kining tawag inang statement nato is resulta mo gud kini sa atubang namo sa pastor nga si Pastor Israel Villaver. Wa man gani inahatag nga ebidensya si Pastor Israel Villaver kini na hinuong minions may mahatag. Okay lang unta nga murag nahulog ba nga tawag ining ilahang gi-correct si Mr. Villaver. Kaya nagpatuo sila nga kami may tawag ining kuyaw mas kuyaw mi kang Pastor Villaver. Wa man inahatag nga ebidensya si Pastor Villaver nga Iglesia Katolika Apostolika Romana dili si Kristo nagtukod niya kinsa ninyo magpamao-mao. Tanaw na to sa ebidensya do niya nga sulpot ang Iglesia Katolika niya nakahatag unsa daw kun ebidensya do nila. Adisin nyo guys sa iyang final rebuttal. Namatap niya bisag usa ka panid wa chi mabasa nga nag-ingon ang referensya ang Romanong Katoliko dili tinukod ni Kristo. Kay wala man gyud, di ba? Nahuman na lang among debate ni Mr. Villaver. Nahuman na lang among debate ha. Gikan sa unang hugna dito sa Digos ug katong sa tawag anang Jensen bisag usa ka panid wa gyud nahatag nga ebidensya nga ang Iglesia Katolika Apostolika Romana dili si Kristo ang gatukod. Magkatawag kita aning mga assuming kaayo nga mga membro sa Romanong Katoliko guys. Assuming with facts
assuming na para sa inyo, nangabungol mo, nangabuta mo. Okay lang kung tanga ang tawag ng mga estudyant nga nagsulti, wala sila mga ebidensyang gipanghatag. Wala, tama akong giingon. Mas may pagwa mo ng eskwela. Nga naman kay inyo harang giinsulto ng inyong kagalingon, kingunaan ng inyong tawagan ng gibarugan. Di ba? Assuming, standard reference, assuming na pagkabangagan na nagmula ng klaseng rason. Ilabi na ni si RJ Senyo. Daghan na sila, dili lang man kay si RJ Senyo. Number 1, kanang ilang pari, nga si Darwin Gano, sunod kini si Wendell Talibong, si Alvin Kitamundok, kini si Jumdo Alabado, Jumjun Alcordo, kini si Bustamante, o kini si RJ Senyo. Mao ni ang mga noon nga mga pangalan isip debatidor sa Romanong Katoliko nga pulos assume lang gid in town ang ilang mahimo. Unsa ko no? Pulos assume na nagilatag ng ebidensya. Mga bota gining mga tao na, di ba? Bota, bungol, nya amang in the sense nga di ka ba lumutug-an ang tinuod. Bungol na natay gibasa di ka ba luminaw. Nya pagkahuman bota na natay gipakitang ebidensya migipugwa mo ni uwak. Bisag tawag ka ng katangag na migipugwa. Kaya naman guys, sa tinuod lang, ang ilahang gamiton sa pagpamatuod na kuno ang simbahang Romanong Katoliko tinukod di Kristo. Unsa gani? Ilarang hinimo nga na mahitabo nga So, buot pa sa buot, kining ato ang higala nga usa ka depensor sa gitawag og sabadista. Murag nahulog nga ilahang gi-discredit ang tawag ini mga standard reference. Ang puto sa kahay ilaha pong mga credentials aron na magsulti nga tawag ini nga tama ni ilang magipangunahuna, di ba? Naba sila itawag ng credential being an historian, being a being an expert para makaingon sila nga kining among pangunahon na sakto ni kay kung wala until now magpabili lang ato ang tawag ini nga gibarugan nga puro lang ilusyon ang ilahang gipanghimo ang Iglesia Katolika Apostolika Romana dili gitukod ni Kristo nya kung maingon sila nga kita ray gahimuan ng encyclopedia kita ray ay pagtuon mo pang-eskwela mong tarong ang problema basin na mayabas pud mo di ba? Usa mo na nga. Ay mo palabian ng tawag ining kanang bitong biniltuldo bitong nga klase nga pangunahon na kay ang mga kabataan nga magsunod sa inyo ha. Wa gyud tawag ini makatunan. So mo na ha. Kining depensor sa gitong Adventista pagtuon og tarong. Pagtuon og tarong niya pagkahuman pagtuki og tarong kay para dili ka mamahimong katawanan para sa mga taong edukado concerning sa mga libro sa kasaysayan og libro nga walay gitawag o gitapigan. So wala pa nakapag-follow sa itong mga page, i-follow dito mga page RJ Holland sa second TV Apollo.Argumento, Kuya Apollo's TV page o kining RJ's Vlog 2022. Ug usab sa tawag ini nga wala pa nakapag-subscribe sa ato ang mga channel, subscribe niyo itong mga sa Daily Catholic, Apollo's International Official, RJ sa second TV, Kuya Apollo's TV in Barrio Kawayan, Religious Forum, ug pwede sa mag-send din na og super sticker, super chats, and super thanks. And sa mga Katoliko, gusto mo tabang sa itong programa, pwede ninyong ipadala yung tabang suporta, pinagis ng mga account numbers, manakag din sa mga screens ka na nagadagang information o pwede sa mag-message itong page kung via remittance sa inyong pagpadala. Daghan kaayong salamat. Ug katulang una, Ave Maria, Viva Cristo Rey.